Hi, simulang hilin eh. Lakas nga rin, nakatapok ng bray mga suso dia. Ali. Napabuli masalis ng cellphone kay, sa to? Hindi na mo save ang kuan. Agang video. Kadlawon pag nakusin na matalas 3 pa. Hindi na di mo save. Huwag ako ka-upload. Yung isang oras na ron, nas 3 sa kadlawon ng isang oras na ron. Hindi man did mo save guys. Bawa na yung sanisidahan. Ang ipang delitag mga. Na, nawas pa mo. Sakat ang rin. Saka sa nga re! Na, Waman! ho, taba ka sa kuno ni Sale. Tabaga sa agang cellphone floor pero maka-upload ko floor. Para kung simong gihimong itabang namas kong tirig hapon. Tay. Probleme. Wala ni. Oh, probleme. Isagin sa na hog. Pangidit sa mga video. Di jud. Na, nagulagis alita. Na, ayan siya pang mahal. Ayan siya pang tulis yung cellphone sa dali. Di na nagis ang dito. Di na maka-export. Nga na po ko sa una. 13,000 pagpalit. 14 kidian. Nga na ko sa una. Di ko maka-edit. Dugay. Ano ba? Ano kami nuto gang. Bawa na yung sani. Kuan. Oh, nagulagis alita. Tang patabang ni Promian sa. Ito, aling plasta na magdusanan day. Huwag saka. Sige saka to. Ah, itong saka kayo nagsayal. 30 pa sa matusa. Ah, sa isa. Ah, di sa kumutabang isang cellphone. Palit na aling cellphone lain. Ha? Palit na aling cellphone. Hay, palit. Trabaho bitaw kastupad. Ada. Magpundo. Gusto pa. Lagi sa ato no, kay way swap no, mani cellphone no. Wala ka na may swap. Swap pag yung cellphone no. Punay diferensya. Asa ka nakapalit na ni cellphone. Patabang pa rin purami di ay, patabang pa rin siya. Ano nang gipatan na sa pagumangkan yun yung buntag. Ja. Hindi ako natabang. Bawa na ni. Stereo, sudo sa stereo. Wala tingog di mo naman katawa-katawa. Na, stereo, grabe, serious ka, Jo? Three! Hindi makadingag kayo ng kinsit man. Ay, babong sa kurasan, dosi na? Ano? Bago pa mo ko na mahaw. Na? Ang di ba makawalas 11 na? Kaya namatagal stress na makawalas 11. Isa na pa rin naman hapon o kamanot o hapon. Binapag itong style sa Manila. Mawag ng gidangan hindi ay. Isa oras Manila sa manawag mi. Manawag sinisa na gas 11 na. Namahaw na kali. Wapa, mo pa ibamahaw. Mag-style gidangan hi. Sasakadong mo kaduhara mo kaon. Pero ang pagmuniwang. Ano siya? Niwang na po. Ano? Tuk umula rin mo na mga tuguan. Oh, ginoo. Ano din yung cellphone na. Sao naman ni. Ano ginagawa sa cellphone lagi inuo ko no. Patabang lang programi, patabang sa. Ito may nagino pa programi. Tabangin sa ko, Flor. Internet, tagbang na to. Isa matunas dadanan. Makisa to lagi, tanga tuon. Isa matu naka, naghitis dadanan. Makisa na. Kato pas dadanan na to. Nga, nagsa programi na nagka-blue buwak-buwak. O Di blue. ba ka sa teaser na? Nadi sa disir. Tau ga? Basig na, amor bitaw. Tau sa liksi anak, di ko ang programi. Ha? Siling barag na. Kung naman siya nag-live, nag-edit na po. Hindi katawas ng live kayo. Nung naglambuhol ko nung uli na. Masa ka? My love. Mga my love. My May love. love ko nung uli na. There's only you in my life. Pati sa kurbitan. Oh, krubitan ko nung isang uyab. Halali buwan ha, krubitan ko nung bantay. Pag inom to pang energy diya kay. Makukuhan sa ko karang may. Karang asahan mo ko yan. Ang para sa kunisa. Karang kas gano'n kayo sa nag-gym. Karang magpara sa ko nga na. Karang kita po Inhados lang. pasanan. Ito, grabe. Hanggang cellphone pero pa na 2 years. Pero buang-buang na. Di pa isa. Sobram na. Na problema pa sa cellphone ng sarya. Ano, 2 years na. Di tayo na nakitag mamiso. Di Aga, kay, wala ganrawit. Bisag na hag-hag bang nasagan. Hag.
Niluto pa dyan tub, dyan Inasas ko na may dagat. dalawa sa rehang. Di lagi na. Mani. Yan, tulog ka rin tukad. Ta. Maluwas na nabisa ko internet. Ta. Para gahapon. Tara ta. Kaya susin na ba? Diyan na ba balik ng titiyaw lang eh. Ano? Diyan na ako itong bitonahon sa ang bilang sako. A few moments later. Boy pa dito. Na na fit doy na ilen. Sa? Magkuwag na fit doy na ilen. Mahod lagi. Mga dugbangan yung mamakaw. Yan ta ako no. Pero kayo Ano man? nagbantas mo dito sa napil. May titi. Iduwang lang mo tong dingdong ko ah. Tanta, sarkakan. Ikaw, di ka maglingdong le. May titi. Muna sila boy pang sa bari urasa nga. Sa oras mo. Ikaw panood to. Ano yung naman ko, kaduha. Gibitak putis mo rami. Kutasa man. Ako panood to dyan. Kaya gilis na ko ng tao. Learning kutasa. Kaya lutos ka liro ka po ahon. Kaya alam mo rin, ay ho. Mati ka tagamot ila. Kung ano mo naman eh. Mura, pala ba, ante po mong basisiti mo lang bagat ng utang, ano yan na. Patay mo ano. Halos ay ala ko ang body na. Apa yung tapad ni tapon rami? Tapad ko day. Pwede ba nga? Di, pag gani nga na ba? Kapila na banganan dyan. Gana. Kilbani ta na. Legs pa ba niyo mo ga? Ano? Man bis ko ano. Panty ka dahil nag-short daw ah. Puong. Nashoot wa. Namday short. Tao na baby pa ko sa. Ano na gilang baby balik-balik ka. Parang di na. Kaya daga na nasis yan daga na ganina. Namukdo. Tao maalis. Ah kaya na. Oh. Mabuhat ano? Iad o bohog kay sabod. Isang ba nagaya ay na. Kadyo na lang bra. Ayan na. Kasi ka Katuling bibi kuan di ay katunay nga na. Yan. Kasi ka na na yun ang bra. Lagi. Nabuyag na. Ah, malugsot na. Malugsot. Katong in-order nga kuan ko ini. Katag na putong niya. Kasi sa puro pag ganyan na. O, pagay, pabibura ko na. Juga pa. Na mawala lagi na mga tarawa. Nanaunan. Kasi bangay ta purami. Upawan na kaya. Patupos ka sa datay pa. Ito kay init. Magbalik ko pa niya idista promise. Yan ka kwarta. Hindi mo ka kwarta. Ha? Hindi nga wag ko mamamili sa promise. Nalagay ka na balig liog. Tagak ito pag tabuk sa kuan, nabuhian. Ay, tagal niya. Tilay, oh. Ako'y Tilay. dumalangin. Tilay na yan na balabihan ko. Baka, Ikag mi. Isa lang. Ikag mi. horot na. Ay, kalit ba kayo? May nga naman kalit. Bahak. Ulam sa daga na na. Awa kalit siya. Ang malitaw kilay. Tapos kilay mo sa kuan. Kaya tingnan. Lagi, ang nga dyan, mga artista man. Nisa. Kung Rodriguez. Nisa. Ano? Daga siguro ko si mong mami. Ngatus kwarto ka. Padaw sa ngari. Kuha ka sabot. Pagkakasabot, ngatus kwarto, kuha ang tripod. Nada ni skilid. Tripod ni mama, kailakang tripod. Nakaw. Be, tanawan. Kailan ba ka dyan? A few moments later. Ano? Sadsang kahoy. Ano na naman ko? O tagahapon. Saan kauwan. Sayang yung pinahol. Ayan na. Ano ba ng panahon na? Magsinukulan na eh. Dali. Sayang po.
Magsud. Lah, ginukuliwanan ako. Alan. Iwan na. Natanggong ko, giwanan ako. Ala, ginuko. Natanggong kuwan. Last one. Masabi ng cellphone ron. Ala, kuwan. Ha, iwanan ko. Diri! Ay! Wala! Gagansin ko. Nabasaan ko kuwan. Ano ko? Kawan na sa kuwan. Patuwa ka sa kuwan.